gamay. Wagi baka si pare dire. Si pare oh. Sundan ko ni be. Pre! Uy, pre! Putik kamay ka pre, gibiyaan ako nimo gapon. Pre, pasayloa jud ko pre. Wa ko katabang pre. Ay na ta pre, di na ko nang madawat yung pasaylo. Pre, ayaw kasuko sa kwa pre. Gibuhat ako tanan pre. Ay nako pre, gibiyaan jud ko nimo. Pre, pasayloa jud ko pre. Ay lang kog balse pre. Di ko mobalos sa mo pre, pero gusto makaka mo bawi. Oo pre, buhaton ako tanan pre. Makabawi lang kasi mo ha. Sige pre, pagbigyan ti ka. Pero bago na, ubanis ako sa kong plano. Ay sa pre, sa unsa man na pre? Mubalos ko atong mga bata kay naglagot ko sa ila kong gipasuhan. Iya pre, unsa buhaton ako ni pre? Tabangir ako. Tara. Bert, gilawgan na ni mong manok. Uya, gilawgan na nako. Sige, kay magkuha sa kong tubig ha. Sige ya. Pre, usa may buhaton diri ngano namalik man ta? Ay nasig pangutana pre, sundar ako. Usaw man nato ni sako. Ay ko ginamangawat na putag manok. Pre, dili manok isulod ato ani. Tay sa ragod pre. Kinsa di isulod na to ani ngano nagdadaman ta ani? Katong mga bata gapon, diri nato isulod. Ay tay sa pre, murag binuang na mo ha ba? Unyag masakpan ta. Ay kabala ka pre, ako'y bahala kay gusto jud ko mabalos. Kasi mapakya si pre ba masakpan kita ani. Na, salig lang sa kuha pre, gusto makakamubawi. Aw, gusto pre oy. O aw, naara man day na, tanawa ko ha, akong unhan. Di kamay ni si pare, lahi day tuyo ani. Karon kang bata ka, makabalos jud ko nimo. Ay liw. Ikaw ba mo kita man ka? Bullshit ka, naglagot ko nimo. Di kamay nadakpan jud ni pare oh. Pre, kinsa pa may sulod ako pre? Ito yung igsoon pre. Sige pre, ako'y bahala. Bert, wala naman na tubig, Bert. Bert! Asa man na si Berto? Di kamay ka, narang magulang oh. Bert! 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 Ay, tawag nga! Ay kalampag ba? Pagpuyo! Pre, dala diri. Ayaw! Sige, pre. Ayaw! Direta pre, direta. Ata po diyan eh. Pre, nag-unsa man ta diri sa pa? Paano dato pre para di nakabalos? Di kamay ka pre, sure ka ani? Sure na kay ko ani pre, kay naglagot ko ani bayo. Dahala sige, ilabay na. Go! Da, syarog babuhi pa mo.